Mapipiano sa na. Prile ako niyo ka malo ako mialit sa mga pira minutos, 4 minutos o 5 minutos. So, babsagin nga kadagala kuan. Pagasigasun ta si subhanallah. Pangning taagi nga iya pagasigasun si inan na diya kasabapan sa kitarag pa sinagyan kay mga lecture tanong insyaallah subhanahu wa ta'ala. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته pagamin tanus iko Allah subhanahu wa ta'ala agyang ka iya di tanus di kapakapaguras na liupan sa agyang kutua kapag isabutin yan raktano ko agaman yan na may laytan agyang kutua balas ang kutua makanal tanus balas yan si isa alungan na mauri nago pakanggay niyan raktan waguna sunganin ap kaswatan saya iman to na aya bandingan tano nagyang kanan na misusurat san makapantag sa giyang kutwa kapalimpyo na gusto mga klase o mga hadath anton iptero na hadath na gusto mga klase mga ig na ginasamanan ni mapbandingan tano si ha giyang kaya fiqhi na siya miya naging puon si iko sambayang o gaid na sa iko dang kapan kitindagang ko sambayang na anton ay panggulawlaan ka naginan sa manayay pagunaan tano anton ay panggulawlaan ka kudang kapan kitindagang ko sambayang na anton ay panggulawlaan ka anton ay patut ta panggulawlaan ka na aya patut ta panggulawlaan ka nagyang kaya bandingan tano sa manaya dangapan mitin gaging uta sambayang ka na kailangan aming gulalan ka agyang kaya panggulawlaan tano ha paganayron nagyang kutwa at-tahara pero na at-tahara aya maana at-tahara nagyang kutwa sa nadafa kaplimpyo kasuti sebutan to kaplimpyo aya maana niyan sa iko kaya bagiron o mga ulama sa maana nagyutuso irtifa'ul hadath wa zawalul khabath gin kutuso kapakadaang ka ko ginawang ka ang kutwa kadas pamana pakadaan ka sa ginawang ka ang kutwa kadas ago kakuang ka kumarsik kung anin adan aki susumpatian rakaun si konditer na ka si ikubeda na ka kakuang kon makuang kon ang kutwa marsik ayab daro na kadas gimuta kapakadatan ko kadas ang mapapadalam raktano na basay niyo mga lokstano basay niyo mga lokstano agyang kaiyamya padalam ka akadas o gaid na siya ni puong ko kalima o di nakatero o mga Arab hadath ayama anaw kadas sa ikubasar katanuron na giyong ko to so tao dinyan masusuti ginawa niyan na duha ka klase agyang kaiya kadas duha ka klase agyang kaiya kadas paganay akadas na ayan de mapianas ka di mamamakin na uwad na bulpen na ka agu karatas ka na misurat kay ni kalagi di ako kapangadi kuwakadaan sa bulpen ka agu karatas ka na kay ni misurat kaya ipo importante aya pteron akadas nagyang kutuso ding kakasusuti na duka klase agyang kay akadas kadas mala agu kadas maito ayap teron amal akadas na ayaw kita kakalimpyo ang kaon kakadaian sang kutwa ginawang ka ng gulalan sang kutwa kapamaygo ibaratian na tao amia junub mimbabangunan sa walay mitutaginap ko kagagawi na biyang kutwa junub na siya miya padalam sang kutwa kadas amala aya paliugaton sang kutwa kaplimpyo niyan kapsuti niyan ng kutwa kapamaygo o di pagpanaibarat yan nagyang kay akadas amala na subai ko oryan o kepos o bisitan yan oryan o kepos o bisitan yan na sang kutwa dan yan pan kapakasuti
na mapapadalam sa kanya sang kutwa kadas amala. Na aya kakeda ang kutwa kadas amala ang mapapadalam sang kutwa ginawa niyan na makapamaygus kanyan, makasutis kanyan. Ginan ni pteroon akadas. O di na lagi naman buagi ang kutwa bago aming bawata, ha? Ay gira miya doon nagyang kutwa basa rugo si Koreano kayang bawata iyan kada kalaian din ni 40 gawi na andid ni kapag punyan manambayang mamuasa na kailangan ang makapamaygudan, makasutidaan. Nagyuto mambuip teroon kadas amala alagi doto. Ha? Ayap manapteroon na kadas amay to, ikaduka klase kadas, nagyang kutuso kadas amay to. Ayap teroon na kadas amay to, ibarat yan, na di ka mapapadalam abdas. Ibarat yan na miya katut ka, miya katiti ka, miya kaudu ka. Nasagi nga na kaya pakatut ka, kaya pakaudu ka, na ayabu apaliugad kasi ko kitindagan ka ko sambayang ng kutwa kapag abdas ka. Ayabu pakasutiron ng kutwa abdas. So dua ka klase sa manuto. Kailangan nakasabutan tanong yapya-yapya. Dua ka klase sa manuto so kadas. So kadas sa mala na aya pakalimpyoron, pakasutiron, nagyang kutwa kapamaygu. So kadas amayto na aya pakalimpyoron, nagyang kutwa kadas nagyang kutwa kapag abdas. Upaman yang kasakasama ni adiga diimbentay na daa abdas ka. Kenapa kapan mapapadalma junub? Kenapa kapan mapapadalma? Daa abdas ka. Na, sembayang nga sa asar. Na sayang mo takap sembayang nga sa asar, daa abdas ka sama niya nakagi daa abdas ka, na saya ka mapapadalam ko kadas amayto. Na aya ka kedaagyan kanan akadas amayto na makapagabdas ka, makasuti ka. Siyabutan no. Saya tanong na tumugulin sa giyang kutuwa, mga klase o mga ig. Kailangan na sa giyang kutuwa kapagabdas tano, nakatawan tano, anto na onon klase ig, ipagusaran tano si iku kapagabdas tano. Kaad na mga klase o mga ig, na kailangan nakatukawan tano, anto na ito yung mga klase niyan. Na giyang kaya ig, na pimbagi-bagi o mga ulama tano, lagi do Imam Shafi'i, gusto Imam Ahmad, sa talubagi. Giyang kaya sa bagion, giyang kaya sa bagion, isaon ka klase, nagyay kapakay isuti. Kapakaya ay pagabdas, nagukapakaya ay pamaygo. Giyang kaya ay kadua, na diyaya kapakay isuti. Di kapakay ay pagabdas, na nagudipan kapakay ay pamaygo. Giyang kaya ay katalo, na dad na kapakaya nun. Di pan kapakaya usaran sa apyan to noon. Nagyang kaya ay kadua, na kapakaya kainom, kapakaya sa kanya na ay lagi-daging utap kainom, na kapakaya ron sa kanya. Na, para makarayag, na paganaya klase niya na pumutuan sa maun tahur. Ig sa kanyan, ada salin-saling yan. Pamanagyutod ni ki adnon wallahu subhanahu wa ta'ala. Na, anto na unon mga ig ada salin-saling yan. Mga layutan norong una. Ibarat yan na lawasay, salin-saling yan, gyutoy ki adnon wallah. Ragat, gyutoy ki adnon wallah. Kapakaya ipagabdas sa manutos ragat. Kasayatan sa manay sa maun tahur. So kapakaya ipagabdas, kapakaya iplimpyo, kapakaya panay pamigo. Na, bulan, kapakaya pan, gyutoy pakasala ki adnon wallah subhanahu wa ta'ala. O di na paridi, kapakaipan, o di na titaya, kapakaipan, o di na giyang kutwa oran, kapakaipan, kagyuti pakasalagi anon Allah subhanahu wa ta'ala, o di na giyang kutwa mga ais, miyatano, ibarat na miuran sa ais, kaadma na mas apaguran sa ais, na miyatano sa kanya, na mimbulaig, na kapakaipan o tayo isuti, kagyuti pakasalag, kaya anon Allah subhanahu wa ta'ala, kapakayo to ipagabdas ka, nagukapakayo to, ipamaygo ka, nagukapakayo ilimpyong ka, sang kutwa, ayaman na niyan na marsika. Na, kay kailangan tanwad, mapakasanggaya tanwag yan kaya pitiklas yan mga ig. Kaad na mga tayo gira, di niyan mapakasanggaya. Agyan kaya anto na imi pagabdasakan, giya, anto akagiya, o di na anto na ipananggilang ko saya. Na kailangan nakatukawan kayo ni. Na, siyabutan wag yung utay ikaduka klase. Kaya paganaya klase. Ikaduka klase, nagyong uta maun tahir. Ig sa kaniyan, asote, limpyo, o gaid na di kapakay
ubang ka usara sa kapagabdas, di ka pakay ubang ka usara sa kapamaygo, nagudi ka pakay ubang kas kanyan usara sa kapamipi, ibarat na sutin ka subang kalaka, ibarat na giyang kay abang kalaka na kaya taguan sa marsi, kaya taguan sa tae, na ayabu apa ka sutiro, na giyang muta paganay ka klasya ig na luitano. Na so ikadu ka klasya ay ig, na diyo nuto pakalimpyo, diyo nuto pakalimpyo. Ay ibarat yan, marayaga ibarat yan, na giyang kutuwa mga ig akya sa ugan. Ibarat na gatas, o di na nganin sa na Panginoman, Sprite, kape, naginan. O pa man na mga iganan asote, kapag kaya paginuman na kasugatas, paginuman na kaso kape, na mga iganan asote, o giid na miya da sa yung utakababaloy niyan, ig, ingaran yan, ig, na dibid no to kapag kaya ipagabdas. Batig ka, so Sprite, kapag kaya ipagabdas, kakagilagid mo sa bundaloig, na dito kapag kaya. Kakanabuo to ma'un tahur, mimbaloy ta ma'un tahir. Para makarayag piya, na kataya sa manaya, agyang kaya dua ka, klasya ig. Sa manaya na palaya ini ig tahur, kapag kaya ipagabdas, kapag kaya ipamaygo. Da salin-saling yan. Na, aya kapakapsunggoy at anuron, sama niya kapag kaya ipagabdas, kapag kaya ipamaygo, kapag kaya ipagabdas, kapag kaya ipamaygo. O pa makagyang ka isaon, nataguan tano sa ti. Ti yan sama niya. O pa makagyang ka isaon, nataguan tano sa ti. Na, sama nan kasalin so, kolor yan. Andin ni kasalin o kolor yan, sinaya matiyap kasalin. Tunay niya din yung kasalin. Miyalay niyo, malup kasalin. Na. Ibarat lagi dinan. Miya salin so kolor yan. Mimbalo ya ti. Miya da sagyang muta ingaran niya na ig. Sama na yan, nagyang kaya ig, nasutis kanyan din. Kapag kaya paginuman ka, o pamakapaginuman ka, kapag kaya paginuman ka kanyan. Ugaid na sama na isagyang kaya, kaya salin niya, kamimbalo is kanya na ig at ti, na did na ya kapakay ipagabdas batig kuan na kawan nagyang kay ati sama niya miyalay niyo miya salin so kolor yan did na ya sama niya kapakay ipagabdas nagudi pa niya kapakay ipamaygo lagi de ibarat di ya kapakay isuti na antunay ko kuman yan pamakay ni pagabdas kay ni na upamakay ni pagabdas kay ni nabatal swabdas ka di ya kasaka di kapakay ubangay ni pagabdasan kami salin mimbolo ya ma'un tahir mimbalus kanya na sa lakaw-ingaran, na kanabang nga sama niya kibtuan sa ika, kibtuan ka sa niya sa ti. Na, pangninta miya karayagan ng piya-piya. Ikatalo, kaklasya ig na alma an najis. So, tigin suig kana najisan. Suig kana najisan. Nagyutoy di ka pakay isuti, di pen ka pakay usaran, ayapan, ubang kapag inuma, kadidin ka pakay, ubang usara sa iyong uta kapag inumang kaon. La yarfa'ul hadath wala yuzilun najis. Dinyan mapakadaagyang kutwa kadas ang mapapadalam raka. Nagudinyan kalimpyo agyang kutwa marsi apalimpyo na ka. Ibarat yan, salintanop manu. Ibarat yan, giyang kaya ig. Na adna miya katekon atete, satek atete. Giyong ko ta kaya pakatek o satek atete na mimbaloy ya najis. Mimbaloy na ya najis. Sa manuto na dingkad na kausar, dan na kausaran kasi o pa makapag-usaran na kas kanya sa udi nagiya ibarat yan. Udi nagiya na kaya teka na ibarat yan nagiya na titi. Kapara kasabutan na no piya. Ibarat yan nagiya na titi. Giya na kapakaya isuti. Na o pa makakateka niya sa may tubo na apya dan yan masalin so kolor yan nakagisabab sang muto kaito o ig na kenajisan yan na ya. Nasama na yan na diya kapakay isuti na gudipan kapakay ubang usara sa akong muto kaplimpyo ka konditar na ka akuan konso najis. Ibarat yan na kaya taguan na yan sa tae. Na, plimpyo na kaon. Nasagyang muto kaplimpyo nga na daw no tumakalimpyo. Dito diya kapakay usaran.
Doon to makalimpyo. Sama na aging kay mambu maon tahir na doon mamu makalimpyo. Diyon mamu pakalimpyo. Aya ko sar ka din na so daasanin saningan na ego. Nagyuto yung bida-bidaan aging kay atlotiman. Yung kay atlotiman na paganeron repeat ndan ho maon tahur dia suka pakai usar na ka sa kapagabedas kapakai ay pamaygo ka inunta nagi paliugat amaw sar ka kapakai ay iplimpyong ka kunditer na ka ibarat na kaya taguan na sa marsi kaging inditer na ka na iplimpyong ko na so iga tahur. Ikadua na skanya so ig sote o gaid na dis kanyang bedin pa kasote ibarat yan nagiya igaya akialukan sati na kapakaya inom na ka o gaid na kanabaw to di kapakaya ay pagabadas ka nagu ipamaygo ka nagudipan kapakay ubang kapamopoon agyang kay alagi daya kadiya pakalimpyo pangninta siya butan aya pan ubas suig akya najisan na insyaallah subhanahu wa ta'ala na pitapikan tanubo agyang kanan aig akya najisan inutan mayad imbaningan na nanood na mapanudulang siya magbuatutul miya kay sa pangusyat ako sa dimaat alungan na dimaat na miya ka umako sa giyang kutwa masjid subhanallah sang kutwa kaya pa ka umakan sa masjid na kagiging ko ta masjid na ubays kanya na lawasay tugo na lawasay ubays kanya na lawasay gyang kay mga mama na disiran di merangit disiran di magutug gyang ko ta mga mama sa gyang ko ta kilida masjid disiran di merangit disiran di pepasong agu malalalisa apkerrang-irangitan siran ti kana inuanan tigira na ustad di kami makapagabedas kaso taga tigi na raya, so taga raya, sama no to tagsira na lilod. So tigin so taga raya na miyang udusiran ro sebenar, na miyang kitsagi nga igami na miyang na di kami makapagabedas. Kay inuduan nira nagyalawa sa ig. Inuduan nira nagyalawa sa ig. Na kailangan ang mapakambida tano. Agyang kutwa malaaig agumayto aig. O pamaka malaaig ay kalo yung sa hadith na idha balagal ma'u kullatayn. Agyang kutwa kullatayn na sa iko kaya pag-istadiya kanon na aya mga arangan na kanon na apyadas kaniyan may sakabaril na udi na karyamigan niya so isakabarila na lam yunajjis shay na diskanyan ka najisan o pamakagyuti kala o ig o pamana sa tekbo atiti na daw nuto di nuto pa ka najis inon tabu masalin subaw niyan masalin so taamian masalin nagyong kutwa buntalian sang kutwa kaya najis siron kagito pang kaman ka najisan kanyan okay nagyong kutwa miya kala lawasay gupama na umya kay lekaw sa miudu su taga raya na kapag kayo to ipagabdas ka asara may posagyong kutwa agyang ko asara may po sa agyang ko mga resik api yang udwira sebenar na asara may po so to nagkapakayo to ipagabdas ka kanabo to kaya najisi agyang ko to lawasay naman to agyang ko to upaman na di ran kakakanala ko di ran kapakapsunggay ako mga ig ayakat atari mairanon na basta may leran so ta isagyong ko to lawasay na de na okay ta baseranon pagabdas kadi seranon pagabdas na pinguno na wang yarano to nagyuto pa nga magabdas siran kadisiran pa magabdas, disiran sa sembayang. Na, tumagalin tanong sa gyang uta o pamakakuan. O pamakamiya dudu o pamikiran na ka. Inong mga day, ibarat gyang kaya igo. Inong mga day, tunagyang kaya igo. Pahuraya, papakasotyaya, antawa kadi. Papakasotyaya, antawa kadi. Na, o pamakamiya dudu o pamikiran ka, papakasotyaya, antawa kadi, na aya pa kaasalayan na papakasoty. Aya pakasal o ig na sote. Ibarat yan na pakasal yan na sote. Na, tunay ni, kaya najisan, antawa kada. Na aya pakasal yan na najis yan, na pagabdas na kan. Na, kalintap man, o pamakagumiraw ka, ibarat nakatawan na kad na suig na kananajisan, nagumiraw ko, anto na mga dayagyang ga ig. Pakalimpyo sa manaya, antawa kadi na aya pakasalian na kananajisan katawan nga no pam kananajisan tun mi pagabdas antawa di nga mi pagabdas kagi aya pakasalian na kananajisan naro ka din pa kaunot sa gyang kutwa kababaloy niyan najis na apya si tanubo kaya tagu isa diyan ka agyang ka bandingan tano balasang kanoron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapia pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala may susumpataya mapita na dars tano sa gyang ka fiqh
Amay ka arba'a insyaallah subhanahu wa ta'ala isasampay tanurun Allah subhanahu wa ta'ala na aya pangaditano aya online tano na si sa aqida si iko page tano bagwa bituan tano sa aqida na aya man pamagusayan tano nagyang kutwa aqida. So sa manay nakasupan tatanwaya next week insyaallah amay ka ahad balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklaman piya. So adna pakay sa iyan nakapakain da ipakay sa iyan sa comment kay insyaallah subhanahu wa ta'ala na wad na orasakan akap kadingili ako ron nakapakay mas mbaga kan insyaallah o gaid na aya syarat o pakay sa ka na kailangan asya bumisusumpat sa giyang kaya piya magusita no sa balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklama piya pakandun kurkan sa salam sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.